karong taon-taon atong paningkamotang makontak na to ang usa sa mga senator judge sa impeachment trial ni Vice President Sara nga si Senadora Risa Hontiveros nga maton pa ilang ingon nga ang kaligon sa Bisaya ipakita nakita na pero laing sugbuanon kagahapon laing sugbuanon ang salida dito sa ikaduhang adlaw sa impeachment trial ni Vice President Sara din unang gipresenta sa prosecution ang unang witness ang hingan na og Mark Kalilong nga NBI agent ni gipresenta ni Attorney Virgil Ligutan nga sugbuanon matud pa ni Attorney Flang Manilong number 1 na gyud kang kontra ro sa mga DDS. Samtang ang nagsigig object nini ang abogados depensa nga si Attorney Carlo Narvasa nga matud pa nagsige lang kuno og object. Pero sa kagahapon si Attorney Lorna Caponan ni propose na po ni motion na po nga nakita niya ang Vice Presidente dito Senado diyan ang udto. Unya gusto niya nga patambungon gyud sa impeachment trial aron ipahigayon ang arraignment basahan. Hinon automatic gisalay kuhay ni sa presiding judge nga si Senador Chis Escudero. Wa gyud hinon magtingog tong iyang tapat nga si SP si Ruin ang kaning uban walain sa kay mga meaning SP Senate President ang meaning si Ruin pahoy kuno ayaw na sad. Gisalay kuhay dayon nga dili gyud ka mapugos sa impeachment trial kuno dili mapugos gyud baton pang Senador Ciscodero base sa ilang ruling dili mapugos ang akusado pagtambong sa mga hearing kay dunay mga abogado sa or mga attorney in fact nga mo'y nipahigayon sa iyahang trial wala gyud hinungdan matud pa. Pero sa wa pa mo adto ang Vice Presidente sa Senado kagahapon aron makig-meeting sa mga abogado niingon ang iyahang mga sakop nga dito di ay ni duaw di ay ni Senador Rodante Marcolita sa Tambalanan din si Senador Marcolita tuwa pa karon sa PNP General Hospital kay maton pa taas kuno kayo ang pressure sa iyang dugo. Unya taas pod ang iya kulba po kayo katong iyang chest pain o kanang kulba niya wanag nawa na ang dugo na lang mo'y perting pagka taasa kuno ningon tong doktor. Pero kagapon marang normalize ang iyahang pressure pero fluctuating daw mo taas mo ubos inana ba mo na gingon nga dili lang usa siya dadon dito sa presohan. Pero ang iyang kaubang akusado tuwa na silang Mike Defensor si katong usa Aristotol Espiritu si Joseph Espiritu Jose Espiritu amo ni Jose Espiritu Santo Mao ba? tuwa na dito sa Quezon City Jail sa Payatas classmate silang Bong Revilla og Jingo Estrada arang-arang kapirti na silang pagkaklasmita unya usang gabi nadakpa na pod ang hinganlan og Aristotol Viray nga giingong samtang nagpagasolina dito sa Quezon City nakita sa mga pulis nadakpa na unya kagapon human sa booking procedure awan nagihatod na po dayon gadto kuyog sa iya mga classmate sa Quezon City Jail si Aristotol Viray giingong nihatag ni 20 milyones ngadto ni Senador Rodante Marcolita sa dihang kongresista pa siya aron iamot sa iyang kampanya pagka senador ni atong niaging tuig nga eleksyon mo na nakaingong na plunder amol ko ni amot ko. Pero human kagahapon si Vice President Sara Duterte niingon nga dugoon ang impeachment trial pero sa matod pa niya bisig nagkadugo na di siya kuratan makikumpati nila. Okay. Loko na. Niga no? Niga gid. Samtang kagahapon sa unang adlaw sa pagpresenta og testigos kantong testigos nga gipresenta sa prosecution nga si John Mark Kalilong at NBI agent maton pa nga na play gyud ang video nga giingong
gigamit atol katong press conference ni Vice President Sara in 2024 nga giingong kung mamatay siya, patyagin ninyo si Bangag. Kaya nagsige nagkagot yung ipon. O niya, patyagin ninyo si Lisa Araneta Marcos o ang numero 1 Tambalos-Ros, Martin Romualdez. Kaya pag yung ginugangan nga base ni sa Article 4 sa impeachment trial ni Vice President Sara katong grave threat. Nga maton pa, yan pag yung ginugangan nga iya kunong giingnan ang senadora nga si Aimee Marcos nga iya ng kaalyado. Yang gaan po nito sa Manila o wakwak. Dari Cebu, na apoy wakwak dire. Naloko na. Nga maton pa, kung dili ka ni muundang na imong igsong bangag, akong habwaon tong patang ng bukog sa imong amahan nga gilubong dito sa libingan ng mga bayani ug ipakaon niya sa isda dito sa West Philippine Sea. Matod pa doon na sa mga kutsinanggong mga netizen nga dili to makaon og isda kay gahi kay bukog. Naloko. Ikaduha, madlanag ang isda ato kay matod pag ipasingin lang to nga sa Guinness Book of World Record nga banggiit ang tulisan sa pundo ng bayan. Okay kayo ha? Kulba kayo. Karong adlaw posibleng mapadadaan na po og subpina. Aron pa testigoson gyud sa prosecution murag hostile witness ni. Ang kanhi murag mao magyapon tingali ni siya karon. Ang Chief of Staff ni Vice President Sara nga si Zuleika Lopez o niya gidugangan pod ni Attorney Melvin Matibag ang NBI Director as hostile witness. Posibleng patestigoson nila kabahin ni Vice President Sara. I don't know kung apa na ningon ang presiding officer nga si Senador Jens Escudero nga ato na yung hukman unya kay murag awahin na ni paghukom samtang si diritas lokal si Governor Pambari 4 kagahapon ni-issue na og Executive Order number 39. Maton pa nga, gidid-an na yun, so sa 45 kaadlaw, ang pagpasod og mga baboy, mga karning baboy, or mga produktong baboy, para sa baboy, gikan sa Negros Oriental o Occidental tungod sa kakusog sa virus dito sa African Swine Fever. Maton pa sa mga Executive Order, nga kini posibleng ma-extend pa or makuhaan hinoon, ang maong ginaganon sa adlaw, depende ni sa rekomendasyon unya sa Bureau of Animal Industry o sa Department of Agriculture. Matod pa ni Governor Pam nga ang iyang pamaagi pagpugong nga dili pasudlon ang mga baboy dinhi Sugbo tungod kay ang Cebu African Swine Fever virus free pa hantod karon og aron mapugan ang pagkuyana po niya sa mga virus sa 20 bilyones nga hog industry din sa Sugbo. Marag okay kaya ni. Pero ang pait din kay ang litson mo mahalog samot kay wanay baboy gikan sa Negros. Samtang kagahapon si Tomas Osmeña sa wa pa ang State of the City address ni Minister Archibald si Mayor, Mayor of the Night. Si Vice Mayor Tomas Osmeña, gihubuan sa iyang komitiba. Hangtod karon ang iyang trabaho, presiding officer na lang as Vice Mayor, o Mayor sa magabi. Ang Mayor sa adlaw, si Mayor Lister Archibald, o niya, si Tomas, Mayor of the Night, sa mura siya guwak-guwak. Yan ay matod pa nga ang mga sakop sa BOPK. Mao gini. Ay si Tomas unayon sa na iyang mayor saway. Mao gini resulta matod pa sa mga gutsinanggong tigpaniid sa Cebu City Hall nga ang BOPK murag duol lang yun sa tinuray kahulugan ini nga Bando Osmeña pundok kabungkagon. Okay. Samtang ang mga nagdominar karon sa mga dagkong komitiba ang alyansa Bato as alyansa sa Barog ug Kusog nga matod pa
ang partido ni Mike Rama nga nagsigig panghingilin sa mga iyawa diha sa dakbayan sa Sugbo hinungdan nga hasta siya gihinginan. Yawa! Pahawa! O yawa! Pahawa! Wanag yun, ang nahimong minority floor leader na lang, si Consel Attorney Bibb Sandales. So, na yung mga komite nga gigunitan ang mga sakop ni Tomas. Apil na si Tomas Osmeña. Pwede niya suko agin ng BRT. Kaya ganong adto dito sa SRP agi, kay iyang kansilahon ang funding sa Baha Rapid Transit nga mo iyang gusto yun nga arig kunos katauhan na ba? iyang kalagot sa SM og Ayala mahitungod na siyang kapilihan atong 2019 nga matod pa ang SM og Ayala maoy ni gasto sa mayor nga nakapildi niya sa una mo na diha mas kalawom sa kay kalagot. Ato ni balik kag yes gyud niya kay si Minister Archival matod pa ang iyahang mga nagkinahanglan gyud og billions of pesos nga budget gikan sa national government alang sa iyang gisugdan nga food security program, water supply o flood control. Bilyon na ba niya? O kining maong flood control kabahin ko ni sa environmental protection o ang traffic modernization program sa Dakbayan sa Sugbo. Ato ni balik kag yes gyud niya kay Tomas, marinasan mo yun ano eh. ba? Kanya, environmental protection, si Joel Lin eh, ha? Ujal. Karong taon, samtang ang kalig-on sa Bisaya ipakita. Karong taon, atong hinabiyon si Senadora Risa Ontiveros, kabahin ni Dili ni ingong kantong iyahang sentro lang ta sa iyahang advocacy. Kung dili, kantong iyang hearing atong niaging July 1, kabahin ni sa NVE, ha? Nihilistic violent extremism. Onya, ihanggi makak ang ingong pagbaniya sa Gorbax sa kanang online game. Ato rin pangutan onya kani akong gituyo ni kabahin ni sa daghang kay mga batan-on karon nga sige naghulga-hulga. Magdakog po sila mosil ko. Ato na pangutana niya pero murag I don't know ha kay na ba kay rule on subjudice ning kuan ning impeachment court. Hindi man taga pangutana po dip kay basen og dili tas tubagon. So arita mag-focus aning mga batan-on nga perti ng usugang manghulga pinaagi sa social media pod nga dagog po sila na. Silon tamo dia matay kulba ning mga batan-on karon. O niya ning uban po pabuton tamo ron. Kuya na o na ay paboto ha? Anya kaning Risa na movement kalig-on sa Bisaya ipakita adto sa Manila sa Asnar Coliseum.